3, 2, 1. Holy Trinity, Santissima Trinidad. Yukbo, tungod sa kamatuoran nga nagapabilin kanato ug magawaban kanato hangtod sa kahangturan. Ang grasya, kaluoy ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug gikan kang Hesukristo nga anak sa Amahan, uban sa balaang Espiritu, ang Espiritu sa kamatuoran, magawaban kanato sa pagkatinuod ug sa gugma. Ang atong tema karon mao ang Holy Trinity, usa ka Dios, tulo ka persona. Sa kadaghan sa reliyon, adunay nagkalahi-lahi nga interpretasyon. Nay uban nagatuo nga ang Amahan ra ang Dios ug ang Anak igo lang gipadala. Aduna puy uban nga ang ilang pagtuo nga ang Amahan maura ang Anak, maura usab ang Espiritu Santo. Apan kami nga mga apostoles sa bagong henerasyon, ipili sa Dios, pinaagi sa pagdihog kanamo, ug gitugutan sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa Dios. Among ipadayag kaninyo ang mahitungod sa Holy Trinity. Among ipahibalo kaninyo nga ang Amahan dili mao ang Anak, ug ang Anak dili mao ang Espiritu Santo. Apan kining tulo nagkahiusa ug nahimong usa ka Dios, tulo ka persona, pinasikad sa balaang kasulatan. Tawag siya og huli, sumala pa sa Levitico Kapitulo 20, versikulo 26. Nagaingon dinhi, ug magabalaan kamo alang kanako, kay ako si Jehovah, balaan man. Ug ipabulag ko kamo gikan sa mga katawhan, aron mamaako kamo. Iklaro diha nga ang Dios balaan. Ug gitawag usab siya og Trinity. Sumala pa sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod sa 27. Nga nagaingon dinhi, ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayopan, ug sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios, gibuhat niya sila, lalaki ug babayi, iyang gibuhat sila. Himuon nato ang tao sumala sa atong dagway, nga sa ato pa sa pagbuhat sa Dios sa tao, wala siya mag-inusara sanglit sa iyang pag-ingon nga nato ug atong aduna siya'y kauban, sama sa giingon sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 22. Nga nagaingon dinhi, ug miingon si Jehovah nga Dios, ania karon ang tao nahimo nga ingon nga usa ka nato sa pagkahibalo sa maayo ug sa daotan. Ug karon tingali unya, ituyon niya ang iyang kamot, ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi, ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Bukan usab diha ang kanato nga kun ato ang sabton wala siya mag-inusar. Ug sumala sa Juan Kapitulo 14, versikulo 23. Nga nagaingon dinhi, si Jesus mitubag kaniya, kun kinsa ang nahigugma kanako, iyang pagabantayan ang akong pulong, ug ang akong Amahan mahigugma kaniya, ug muanha kami kaniya, ug anha kami mupuyo diha kaniya. Gipasabot gayud sa tuang Ginoong Hesukristo nga lahi sila og persona sa Amahan, kaysa iyang pag-ingon nga muanha kami kaniya ug kami mupuyo diha kaniya. Klaro kaayo nga ang Amahan dili mao ang Anak, ug ang Anak dili mao ang Espiritu Santo, pero usa ra sila ka Dios. Example, ang usa ka pamilya. Ang Amahan dili mao ang inahan,
ug ang inahan dili mausab ang anak. Pero usara sila ka pamilya. Dili gayud malalis nga kita nagatuo nga dunay usara ka Dios. Sumala sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19. Nga nagaingon dinhi, ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Husto ka ni ana. Ngani, bisan pa ang mga yawa, nagatuo man usab, ug nagapangurog sa kalisang. Dugang pausab nga pagpamatuod sumala sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4, unong hari kapitulo 8 bersikulo 60, Ayas sa iyang kapitulo 45 bersikulo 6, Lukso bersikulo 21 hangtod na sa 22. Ingon Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5, 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 6, Roma kapitulo 3 bersikulo 30. Kini nga mga sinulat nakapamatuod nga adunay usa lamang ka Dios ug wala nay lain pa. Apan dili usab malilong kanato nga ang usa lamang ka Dios adunay tulo ka persona. Sumala pa sa Genesis kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod na sa 3. Nga nagaingon dinhi, ug si Jehova mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, nga sa naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw. Ug gihat niya ang iyang mga mata, ug mitan-aw siya, ug aniya karon ang tutulo ka lalaki nga nagtindog sa atubangan niya, ug sa iyang pagkakita kanila, midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kanila, ug miyugbo siya sa iyang kaugalingon sa yuta. Ingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong ginapangalyupo kanimo, nga dili mo pagsayluan ang imong ulipon. Giklaro nga sa diha nga ang Dios mipakita kang Abraham mitungha sa iyang atubangan ang tulo ka mga lalaki. Ug sa panahon nga gibunyagan si Ginoong Hesus sumala sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod na sa 17. Nga nagaingon dinhi, ug sa nabautismuhan na si Hesus, siya mihawas dayon gikan sa tubok tan-awa, nabukas ang kalangitan, ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati, ug mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Ug ani ang karon usa ka tingog gikan sa langit nga naghinum, kini mao ang akong anak na pinalangga, kaniya may kalipay ako. Giklaro nga sa diha nga mikawas na si Ginoong Hesus sa tubig ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Ug aniya karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Kung usara sila ka persona, kinsa man kadtong tingog nga naa sa langit, ug kinsa man kadtong mikunsad kaniya, ato agad masabtan nga tulo sila kabuok ug dili usara kabuok. Ug sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod na sa 20. Busa panglakaw kamo, ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Magpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Giklaro diha ang sugo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan sa pagpamautismo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Wala siya nag-ingon
nga sa ngalan sa mahan ra. Wala pud siya nag-ingon sa ngalan sa anak ra, kay panahon man sa anak. Wala pud siya miingon nga sa ngalan sa Espiritu Santo, kundili iyang giklaro nga makumpleto ang bautismo pinaagi sa ngalan sa mahan ug anak ug Espiritu Santo. Ug sumala sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 2, nga nagaingon dinhi nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga Amahan ug gibalaan ang Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo ug masinabligan sa iyang dugo ang grasya ug kalinaw padagayaon unta kanini. giklaro diha ang giya sa matag usa nga kung maghisgot ka sa Dios, ang separasyon sa tulo ka persona pinaagi sa pulong nga ok, dili nga mao, aron mas masabtan sa tao nga silang tulo adunay tagsa-tagsa ka persona, usa ka Dios, tulo ka persona. Ato ang unang hisgutan ang persona sa Amahan. Ang Amahan mao ang magbubuhat sumala sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 ug sa Isaias kapitulo 45 bersikulo. Nga nagaingon dinhi, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Kay kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat sa mga langit, ang Dios nga nag-umol sa yuta ug naghimo niini, nga nagtukod niini ug nagbuhat niini nga walay nakawang, nga nag-umol niini aron pagapuy-an. Ako mao si Jehova ug wala na. Siya mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug siya gitawag og Amahan. Sumala sa Salmo kapitulo 89 bersikulo 20 ug sa Isaias kapitulo 64 bersikulo. Nagaingon dinhi, siya magatuaw kanako. Ikaw mao ang akong Amahan, Dios ko, ug ang bato sa akong kaluwasan. Apan karon, O Jehova, ikaw mao ang among Amahan. Kami yuta nga kulungon, ug ikaw mao ang among magpupulong, ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Kitang tanan magatawag kaniya nga Amahan. Sanglit kita iya mang mga binuhat pinaagi sa iyang kamot. Kinsa man ang persona sa Amahan nga sumala sa Exodo kapitulo 6 bersikulo. Nga nagaingon dinhi, ug ako mapakita kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ingon nga Dios nga makagagahom sa nga tanan. Apan mahatungod sa akong ngalan nga Jehova, ako wala nila hiilhi. Siya mipakita sa tuang mga ginikanan, apan sila wala makaila kaniya. Si Apostol Pablo nagpasabot kanato mahitungod sa persona sa Amahan. Sumala sa Hebreohanon kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod na sa 4. Nga nagaingon dinhi, kay kini si Melkisedek nga hari sa Salem, saserdote sa labing halangdong Dios, isugat kang Abraham sa nagpauli kini gikan sa pagpamatay sa mga hari ug nanalangin kaniya ug alang kaniya gigahin ni Abraham ang ikapulo sa tanang butang. Una sa tanan, sumala sa hubad sa iyang ngalan, siya hari sa katarungan. Ug unya, hari usab siya sa Salem, nga sa ato pa, hari sa kadaitan. Siya walay amahan, ni inahan, ni kagikanan, ug wala usab siya sinugdanan sa mga adlaw sa katapusan sa kinabuhi. Hinunua, ingon nga nahisama sa anak sa Dios. Magapadayon siya nga saserdote hangtod sa kahangturan. Ug palandunga, unsa katinamod gayod ni atong tawhana.
Bisan gani si Abraham nga patriarka, migahin alang kaniya sa ikapulo sa mga inagaw sa gubat. Siya si Melkisedek, ang obispo nga gitagaan ug ikapulo ni Abraham. Ang hubad sa iyang ngalan, hari sa katarungan, hari sa salin, ug hari sa kadaitan. Siya walay ginikanan, walay sinugdanan, ug walay katapusan. Ug dugang pa, gitawag siya nga tawhana ni Apostol Pablo, nga sa tuwa pa, persona. Bisan pa si Jesucristo, mitawag kaniya sa makadaghan diya sa balaang kasulatan. Ug sumala sa Salmo Kapitulo 95, versikulo 6. Nga nagaingon dinhi, umari ka mo, simbahon nato ug yukbuan ka siya. Managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. Simbahon ta siya nga tuwang mabuhat. Karon, ato sa hisgutan ang persona sa anak ug ang iyang pagkadiyos. Gitawag siya og anak, ang manluluwas. Sumala pa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Nga nagaingon dinhi, sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Nga sukad pa sa sinugdan, ang pulong nag-uban na sa Dios, ug giklaro nga Dios ang pulong, ug ang maong pulong nahimong tao. Sumala sa Juan Kapitulo 1, versikulo 4. Nga nagaingon dinhi, ug ang pulong nahimong tawo, ug ipon kanamo, mipuyo siya nga puno sa grasya, ug sa kamatuoran, ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak, gikan sa amahan. Katumanan sa panagna ni Propeta Isaias, ngang batog, sumala sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Nga nagaingon dinhi, kay alang kanato ang usa ka bata nga tawo. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan paggatawgon kahibulungan. Magtatambag, Dios nga makagagahong, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigda. Ug siya paganganlan Emmanuel. Sumala sa Isaias Kapitulo 7, versikulo 14. Nga nagaingon dinhi, busa ang Ginoo gayod, maoy mohatag kaninyo, ug usa ka timaan. Ani karon, ang usa ka ulay manamkon, ug mag-anak ug usa ka anak nga lalaki, ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Kini nakapalibog sa mga tao, kay abi nila na kung matao na si Kristo, paganganlan o Emmanuel. Apan wala nila masabti nga ang Emmanuel nagkahulugan nga ang Dios uban kanato. Sumala sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 18 hangtod na sa 23. Nga nagaingon dinhi, ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi, sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose. Sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Ug si Jose nga iyang bana, sanglit tawo man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya. Nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo, ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki.
ug siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa, usa ka berhen magasamkon ug magaanak sa usa ka bata nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini, ang Dios uban kanato. Giklaro diha nga ang iyang ngalan mao si Jesus. Gitawag gayud siya nga anak sa Dios. Sumala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 16. Nga nagaingon dinhi si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Siya mao ang Kristo. Ipadala siya sa kalibutan tungod sa dakong gugma sa Dios. Sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod na sa 18. Nga nagaingon dinhi, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silong kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ang mosalig kaniya dili pagahukman sa silong, apan ang dili mosalig na hinukman na sa silong, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa buktong anak sa Dios. Ang mutuo kaniya maluwas, kaya ang persona sa anak manluluwas. Kini siya mao ang gisgutan ni Propeta Isaias. Gandaman ninyo ang dalan sa Ginoo. Sumala sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 3. Nga nagaingon dinhi, kay kini siya mao ang gihisgutan sa propeta nga si Isaias sa iyang pag-ingon, ang tingog sa nagasinggit diha sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, tul-ira ninyo ang iyang mga agian. Daghang nasulat sa balaang kasulatan nga nagpamatuod nga si Jesus Dios ug tawo nga matuod. Siya mao ang anak sa Dios, ang ikaduhang persona. Sumala sa Juan kapitulo 20 bersikulo 28. Dugang pagpamatuod sumala sa Hebrewanon kapitulo 1 bersikulo 8, Tito kapitulo 2 bersikulo 13, Roma kapitulo 9 bersikulo 5, Kolosas kapitulo 2 bersikulo 9 ug 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Karon ato ang isgutan ang ikatulong persona, ang Espiritu Santo. Ang panlalaban sumala pa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 16 hangtod sa 17, lukso sa bersikulo 26. Nagaingon dinhi, ug ako mangamuyo sa amahan, ug kamo iyang paghahatagan ug laing manlalaban, nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan, nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa ang kalibutan, dili makadawat tungod kay ang kalibutan, dili man makakita kaniya, ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya, kay siya nagapuyo man uban kaninyo, ug maanha siya sa sulod ninyo. Apan ang manlalaban, ang Espiritu Santo, na sa akong ngalan igapadala sa amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang, ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Ang Espiritu sa kamatuoran magapasidungog sa anak, ug siya gipadala sa kalibutan tungod sa anak nga gipadala sa amahan, ug sukad pa kaniadto sama sa anak, nakig-uban na sa Dios nga amahan. Sumala sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 2,
nga nagaingon dinhi, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kahilagman, ug ang Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Ug sumala sa Buhat, Kapitulo 5, versikulo 3, hangtod na sa Nga nagaingon dinhi, apan si Pedro miingon, Ananias, naunsa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta? Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo mang kaugalingon? Ug sa gikabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niini? Ug sa gikabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niini? Naunsa ba gayud nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing? Ang imong gibakakan dili tao, kundi ang Dios. Giklaro diha sa versikulo 3 nga nasuko si Apostol Pedro nganong gibakakan ang Espiritu Santo. Ug diha sa versikulo 4 giklaro nga ang gibakakan ni Ananias dili tao kundi ang Dios. Sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 12 Nga nagaingon dinhi, siya nga magamadaogon akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios, ug dili na siya magagula niini, ug igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios, ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios, ug ang akong kaugalingong bag-o nga ngalan. Ipakita kang Apostol Juan ang umalabot nga mahitabo. Din motungha ang Dios sa kalibutan nga magdala sa bag-o nga ngalan. Unsa man ang iyang ngalan? Sumala pa sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 5 hangtod na sa 6, ug Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 8, ug Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 13. Nga nagaingon dinhi, ug ang naglingkod sa trono miingon, Tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulunga, kasaligan ug matuod. Ug siya miingon kanako, natapos na. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giuhaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Giklaro gayud nga ang naglingkod sa trono mao ang Alpha o Omega, nga matod pa ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sumala sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 21. Nga nagaingon dinhi, ug mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Aduna ba'y persona ang Espiritu Santo? Ang tubag, anaa, sumala pa sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 3. Nga nagaingon dinhi, ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, Tan-awa, ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ug ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila, ug mahimong ilang Dios. Giklaro diha nga siya makig-uban sa mga tao. Aha man ni David. Sumala sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 4. Nga nagaingon dinhi, si Juan nganha sa 7 ka iglesia nga anaa sa lalawigan sa Asya. Ang grasya maanaa kaninyo, ug ang kalinaw gikan kaniya nga mao ang sa karon, ug ang sa kaniadto, ug ang sa umalabot.
ug gikan sa pito ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono. Ana sa lalawigan sa Asya, nga sa atuwa pa, probinsya. Sa kaluwag sa Asya, aha nga probinsya siya nga nagpuyo. Unsaon nato pag-ila. Matod pa sa Isaias, Kapitulo 42, versikulo 10. Nga nagingon dinhi, pag-awit kang Jehova ug usa ka bag-ong alawiton, ug ang iyang pagdaig gikan sa kinatumyan sa yuta. Kamo nga mangadto sa dagat ug ang tanan nga anaa sa sulod niini, ang mga pulo ug ang mga pumuluyo niini. Dugang pamatuod, sumala sa sulat ni Propeta Isaias sa iyang Kapitulo 60, versikulo 9. Ug Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 10. Isaias, Kapitulo 41, versikulo 1. Diha sa layong dapit, sa silangan, nga naay mga pulo, siya magtigom sa mga katawhan niya. Ang pangutana, sa tibok Asya, aha dapit ang nasod nga naay daghang pulo. Kung imong lang taon, ang Pilipinas adunay 7,000 ug 100 ka mga pulo. Ug kini nga mga kasayuran nagpamatuod nga ang Pilipinas susama sa Israel kaniadto nahimong yuta sa saad. Ug dili kana tago sa kadaghanan nga ang Mindanao ginganlan og yuta sa saad. Karon, aha dapit sa Mindanao ang gipuy-an sa Ginoo. Sumala sa Jeremias, Kapitulo 18, versikulo 2. Nagaingon dinhi, tindog ug lakaw ngadto sa balay sa magkupulon, ug didto babation ko ikaw sa akong mga pulong. Diklaro diha nga naa sa yutang kulunon. Nasayod pa kita kung nga dapit nahamutang ang yutang kulunon. Buot ko nga masayod ang tanan nga ang yutang kulunon nahamutang sa bulwa Cagayan de Oro City. Ug sumala pa sa Tito, Kapitulo 1, versikulo 7 hangtod na sa 9. Nga nagaingon dinhi, kay ang obispo ingon nga piniyalan sa Dios, kinahanglan dili balablungon. Kinahanglan dili siya magpalabaw-labaw sa iyang kaugalingon. Dili masug-anon, dili himunom og bino, dili tig pamukmak, dili hinapi sa talamayong paagi. Hinunua, maabi-abihon siya sa mga biniloon, mahigugmaon sa maayo, mabuok, matarong, putli, mapugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga mangupot siya pag-ayo sa kasaligang pulong nga ingon sa gikatudlo kami, aron makahimo siya sa paghatag o pagtulungan sa matarong tuluyan, ug usab sa pagsaway kanila nga nagasupak niini. Usa siya ka obispo, si Monsignor Camilo Sigel Sr., ang amang magtutudlo, sama kang Jesucristo, ang labang saserdote, sumala sa laraw ni Melkisedek, nagkupot sa kasaligang pulong, ug mabiabihon sa mga dumulong. Siya makahimo sa pag-abi-abi, kay nakabaluman siya sa tanang pinulungan. Kung si Jesucristo kaniadto, batanon pa nga nakig-uban ang persona sa espiritu sa kamatuoran, tigulang na o puti na ang buhok. Sumala sa pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 14, ug sumala sa Daniel, Kapitulo 7, versikulo 9. Nga nagaingon dinhi, ang iyang ulo ug ang iyang buhok na puti sama sa maputing balahibo sa karnero, na puti sama sa niebe, ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagasiga. Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang, ug ang usa nga mao
ang tigulang sa mga adlaw ni lingkod. Ang iyang mga bisti maputi ingon sa niyebe, ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadiraab nga siga, ug ang mga ligid niini mao ang nagasiga nga kalayo. Mapanghimatud-an nato nga siya nahitunghanan sa kalibutan ug nakig-uban na sa mga tao. Kaya ang mga ilhanan sa iyang pag-anhi nahitabo naman sumala sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 6 hangtod na sa 7. Nga nagayon dinhi, ug makadungog kamo og mga gubat o mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayod nga kini mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Mahitabo na ang mga gubat ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Labi na ang paggubat sa nasod batok nasod. Sumala pa sa Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 17. Nga nagaingon dinhi, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan, o paghahatagan ko siyag usa ka gamay bato nga puti, nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Giklaro diha nga sa panahon nga makig-uban na siya sa mga tao, manghatag siya og kaduhang ngalan, ug siya magapasidungog sa anak. Sumala sa Juan Kapitulo 15 versikulo 26. Nga nagayon, apan inigabot unya sa manlalaban, ang akong igapadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Ang espiritu sa kamatuoran maghimog panghimatuod mahitungod sa andamon ang iyang katawhan aron mahimong andam inigabot na sa hukom. Kay siya dili mao ang magahukom, kundili siya mao ang magahatag og kinabuhi. Sumala sa Juan Kapitulo 6 versikulo 63. Nga nagaingon dinhi, ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu ug kinabuhi. Mao kini ang hinungdan nganong daghang mga tao ang nalipat. Abi nila nga sa pag-anhi ni Monsignor Camilo Sigil Sr. Alpha, siya na ang pagbalik ug ang paghukom. Wala nila nasabti nga ang gisgutan sa balaang kasulatan nga sa pagbalik ni Jesucristo sama sa iyang pagkayat kaniadto. Mausab ang iyang pagbalik sumala sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 9 hangtod na sa 11. Nga nagaingon dinhi, ug sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila, na isa siya sa kahitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagtutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Kay
Kay si Jesus maman ang maghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Sumala sa 2 Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1. Nga nagaingon dinhi sa atubangan sa Dios o ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay ug pinaagi sa iyang pagpadayag ug sa iyang ginghari. Ako magatugon kanimo niini. O kitang tanan, mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Sumala sa 2 Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Nga nag-ingon dinhi, kay kitang tanan, kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag-usa, magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo o daotan. Usa kini katinago, inigtingog na sa katapusang trompeta, kay ang trompeta pagapatunggon, ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot. Ug kita mga usab, sumala pa sa 1 Korinto, Kapitulo 15, versikulo 51, hangtod na sa 52. Nga nagaingon dinhi, ania karon, isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit, sa usa ka pagpamilot, inigtingog na sa katapusang trompeta, kay ang trompeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Niining panahon na, pagatumano na ang tinago sa Dios. Sumala sa pinadayag, Kapitulo 10, versikulo 7. Nga nagaingon dinhi, hinunua na sa mga adlaw sa tingog sa trompeta, inighuyop niini sa ikapitong manulunda. Pagatumano na ang tinago sa Dios, sumala sa iyang gipahibalo ngadto sa iyang mga ulipon nga mao ang mga propeta. Gihisgutan sa pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 15, hangtod na sa 18. Nga nagaingon dinhi, ug ang ikapitong manulunda mihuyop sa iyang trompeta, ug sa langit dinhay mga makusog na tingog nga na nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimong gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo, ug siya magahari hangtod sa kahangturan. Ug ang kaluhaag upat ka mga ansyano nga na naglingkod sa ilang mga trono sa atubangan sa Dios. Nanghapa sila, ug ang Dios ilang gisimba, nga na nag-ingon, kanimo nagahatag kamig mga pasalamat, Ginoong Dios makagagahom sa tanan, nga mao ang sa karon ug mao ang sa kagahapon, tungod kay nahuptan mo ang imong dakong gahom ug isugdan mo ang imong paghari. Ang kanasuran nangapungot apan niabot ang imong kapungot, ug ang panahon alang sa pagpanghukom sa mga patay, ug alang sa pagpanghatag ug ganti ngadto sa imong mga ulipon, mga propeta ug mga balaan, ug mga nanagkahadlok sa imong ngalan, mga gagmay ug mga dagko, ug alang sa paglaglag sa mga manglalaglag sa yuta. Mao kini ang tinago, nga si Kristo maghari sa tibuok kalibutan, ug iyan ang hukman ang tanan. Ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Makita siya nga sinapwang sa pangano. Sumala sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 30, hangtod na sa 31. Nga nagaingon dinhi, ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay. Ug ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa kagahom sa dakong himaya. Ug pagasugoon niya ang iyang mga manulunda, pinaagi sa makusog nga tingog sa trompeta, ug ilang pagahipuson ang iyang mga pinili
gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin, gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. Ug iklaro diha nga sa iyang pag-abot, mulingkod siya sa iyang mahimayaong trono. Sumala sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 31, hangtod na sa 32. Nga nagaingon dinhi, ug inigabot na sa anak sa tawo diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya. Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa. Maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kambing. Kini nagapamatuot nga ang anak sa tao nga si Kristo mao gayud ang magahukom sa tanang kanasuran. Pinaagi sa balaang kasulatan atong masabtan nga dunay usa lamang ka Dios ug tulo ka persona. Ang unang persona mao ang Amahan nga magbubuhat. Naila nato nga mao si Jehova. Ug ang iyang persona mao si Melkisedek, ang labang saserdote. Ang ikaduhang persona mao ang anak nga manluluwas. Ug nailhan nato nga si Kristo. Ug ang iyang persona mao si Jesus, ang labang saserdote, sumala sa laray ni Melkisedek. Si Kristo Jesus ang nagpalansang sa krus alang sa pagtubos sa mga sala. Ug human sa tulo ka adlaw nabanhaw siya moanhi pag-usab aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang ikatulong persona mao ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, ang bathala nga naghatag og kinabuhi nga gipaila sa Biblia nga mao ang Alpha ug Omega. Ug siya nagtiguban sa mga tao ug among ipaila kaninyo nga siya mao si Monsignor Camilo Sigil Sr., usa ka obispo gikan sa Amahan ug sa Anak, giludhan ug yampuan sumala sa mga manalangna. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo magabot kanatong tanan. Dalaygon ang Dios aron mas baybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag mahitungod sa mayong balita. Kalilo itanaw sa mga website www.angespiritusakamatuoran.com ug subscribe sa among YouTube channel ug react sa among Facebook page ug contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.